Na! Kusugas akong -1, oy! Daw? -2 na po daw? Na! Kusug day gyapon kayo akong -2 bay! -3 na po daw? Ah, grabe dyan ako mga takluba ba? Mga kusog yung kayo tanan! Gamit kini bay, pangburak ba? Samot na ning dampa bay! Daw? Titinga na po daw? Oh, tanawa, bilin isa, perminti oy! Nalagi mga agit sa kuadriron, tutod man yung lastiko ba? Samot na si Berto! Kay gato, bildihan kito gapon! Huti yung lastiko gapon ay, nagpanapana mi! Pagtuo siguro niya di ko kabalo ba? Nga legendary magkikaini! Tagan kinaibawan, asa ka to siya no? Wa naman nagpakita! Pero sige lang, wa may klase ron, diri dito tumulaan kay mingaw kayo! Daw, mag-practice ako be! Yaya! Lupa! La la! May gani, wala pa nanirado sila Ate Marites. Nakapalit pa kong lastiko, oy. Mahala na sa lastiko, oy. Kay tagupat piso naman day. Pero sige lang, bahalag mahal. At least, daghan na po kay kong lastiko. Diri ako sa eskwelahan, bay. Basig makakita kong bata, akong suklan. Hutgon yun ako yung lastiko. Wato sa kusanahan, bay. Basig na yung mga bata dito. Hala, naalagi si Arkidra, bay. Na, nagdampa-dampa na po dahil siya diri sa eskwelahan ba? Siguro, nangita po ng mga bata ba? Aron dali mo dagag lastiko. Mga grade 1 pa di sukulan ni Arki bay. Nya dako na kay siya. Dalawan ko ni si Arki. Ako na po ning hagiton kay ano, kay pildihan ba ko aning gahapon. Mubalot ko sa yaha. At tuon na nako be. Hutdon gina na ko yang lastiko ron. Ba! Hoy! Ay! Dampa na po ta! Naana po ko yung lastiko! Oy! Bing! Nalagi kay kalo, Bing! Alangan! Christmas party man gahapon! Wala lagi ka ni Apil! Ay! Abi na ko gugma pa! Mauna! Absinot man kayo! Wala hinaw na update! Ay, ate! Nag-anda pa naman kong suot og mga regalo! Wala na day klase! Lingaw kay mi gahapon oy! Dagan kay kaon! Nya dagan po yung kay gift! May pa mo! Naka-impel ako! Wala! Mauna! Kung padulaon, update kayo! Nya kung paispulahon, absinot kayo! Siyamat ako regalo, oy! Kanya, dampa man kata! Sige! Dagan kay kong lastiko! Dinaog na ko ni! Dinaog yapon! Sige na mag-ingon si Auntie Marites kasi daw kagpalit dito sila, ha? Pataka na kag ingon! Sirado manggali sila Ate Marites! Dali na! Dampa na ta! Huwag ko'y labot o pinalit na ni mo og dinaog! Ali! Tagpilahay man ta! Bisang pila! Kadagan na akong lastiko! Ikaw pa'y hagiton! Sige! Dali! Dampa na ta! Tagbaintahan ta! Dali! Musukol na dahil kag expert, ha? Oh, dali na! Dampa na ta! Sige! Sige! Pagrintahan di ka! May gusto ako ay mubaso ka! Sige! Kana pahinoon! Suga sa mong minus 2 ay! Ayaw kumpiyansa! Batang bitirano ni! Nya ako, legendara ng puko. Nya nag-practice pa jud ko. Tutod yun ang imo ron. Sige! Oh! Sige! Pukus ki dyan! Oh, tanawa! Binta, ha! Binta! Binta lagi, pero upat man. Unsaon man ani mo? Nga Paris pa na. Uy! Unsi Paris! Tanawa lang! Impas, Paris daw, kuha daw. Butangan na kung sige sabi para mabungkig! Paris yun na, ihapa daw. 1, 2, 3, 4, 5! Bungkig! Ngano na bukig man na? Wala na! Upat naman to. Kasaan ay? Upat man jud mong nakitan ba? Imposible ha to. Pataka na magag-iyap! Uy! Nalipat naman siguro ka! Kaklaro atong 5! Unya! Bungkig man! Urat ko na nako! Tika saan ay? Paris man jud to ba? Ay nadira! Basta kay bungkig to! Kasaan ang arke? Uy! Wala na! Palubaldo! Uguya din ako eh! May sanit siya bay! Dali, tagpaintig yapon. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 18, 20. Daraw! Biya bibi! Araw! 20 na po ni! Sige na! Dampa na ta! Okay. Uy! Murag binta lagi ni bay! Ako ni tiraon be! Yate, nauna na po kong bintaw. Paano ba yan? Tiraon na ako niya! Uy! Tara! Burak! Lala, pila mo na. Ihapa daw. Uy! Paris
Paris, tayo mong naong. Paris na ba? Klaro kayo. Ipon na ako ha. 2, 4, 6, 8, 9. Hala, binuang, murag Paris man to bay. Ako daw yapit. Oh, dyan o. Ipan na. Pong Paris. 2, 4, 6, 8, 9. Bungkig dito bay. O, diba? Sabi ko sa'yo eh, bungking eh. Graw. Ay, salamat. Palyo-palyo na naman. Burak ko na ako ni. Duda na jukuan ni ba? Murag nanikas ni ako ning ipon bay pag mahuman na niya burak. Bang! Bang! Burak na ako. Palyo-palyo. Ako daw parisan sa man. Parisan na ni nato. Masay parisan. Murag nanikas yung ka ba? Ha? Hala, pataka na bang kaay na bungking bantugay na. Bungkig sa imong naong, diskumpiyado ko. Ato ning ipon, ug bungkig pa gyud ni. 2, 4, 6, 8, 10, 26, 28, 30. Oy, unsa man eh? Anong pares man eh? Hala, abot lang. Basta gibutangan ni mo gisa. Bungking. Ngay itong una gay na. Pataka, wam ko lang butag isa ba? Basta ikaw. Ayay ka. Murag booking ko ani ba? Ipik ko ani. Oy, unsa man na? Murag nanika sa jukart ba? Ay, murag maniud to na siguro ko Bert. Gutom naman gud. Tama na siguro niya akong daog oy. Nanikas yun ay kaganina no. Bantog ra, sige ra kabungkig. Bisat pa